Unsa? Ang tinuod akong eskwelahan kay na dito ibaba na ay simbahan. Ang antik eskwelahan nako kay dito alayan. Ngun may ko alayan. O, unta ko yung mo. Namumo. Ikaw lang, Mi. Hi guys, welcome to my channel. My channel, our channel. Uy, Our channel. balik ka. Hi guys, welcome our channel. Ano may back? Asa man ang back? Back to my channel. Sige. So karon kay nami challenge guys. Ako sa rin tarungan ang iyang hair kay murag. Dili gamay. Sabi. Tarungan sa natin yung hair kay aso wala na natupong. Wala lang gamay. Okay. Para maklaro ang Buhok. kung sa man imong buhok. Back to Kusga. Karon guys, kay nami challenge guys. Nami 8 questions no. Nami 8 questions diri sa kaning nasa iyang 10 questions, nasa ko 10 questions. Then ang 8 dire ay. Ngay 8 questions si Nico, nasa ko 8 questions. So dapat inig answer sa question kay dapat dili mo answer og wrong. Sa- Wrong. sakto. Dapat ang i-answer kay Wrong. wrong. Oh, very good. So dapat wrong ang i-answer ha. Basta gani kay masayop, basta sakto gani ang i-answer usay buhaton. Polvos. So ato rin pulbosan. Tangan itong pulbos ang iyang unlang. Unya na, wala pa gani excited. Sige, so. Sige, bibi. Tarong nga sa imong hair. Oh, sige. Matanong sa ko guys. Kusga, uy, para makadungog. Tanong sa ko sa kong hair guys ha. Sige na. Usa man na imong gisulog na costume, uy. Spider-Man, kita ang tiya. Kita pusod. Sige, hulbot na question dito. Diba, imong question. So, start na ta, guys. Sige, usa lang ka question. Murag ka ba mabasa? Murag ka ba mabasa? Sige. Dapat ang imong i-answer kay wrong, ha? Unsay color sa imong sanina? Color orange. Good, very good. Takalin. Yay! Orange yung salina, guys. Perfect. So, ako na sad ang mo answer. Para anak. Ayaw sa. Pagani. Next. Akong kuan. Kinsa atong mayor. Ang atong mayor kay si kanang kasultiyon ko sa tinuod kay si Kuan, si Tomas Osmeña. Yay! Thank you, Dia. Maka lang, president na sa Duterte, buot lagi ko. Sige, ikaw sa taang mo. Kulbot sa imong question. Sige na yun. Ako siya pa yung open niya. Murag ka basa. Ako. Unsay tawag sa imong buhok? Kanang Ryan. Adilot yun siya. Pero sa tinuod, unsa man ang tinuod? Sige. Unsay tinuod sa imong buhok? Unsay tawag sa imong buhok? Kusga. Bagot. Kusga. Bagot. Ayaw na. Kausa na. Mana? Ayaw tangtanga. Ayaw lang tangtanga. Ayaw lang. Ayaw tangtanga. Bas, dili man na siya tangtangon. Wala ya.
Ay, wala. na. Wala tangtangay ha. Tangay. Ako na sa lang. Ay, yaw. Awa. Harawa. Unsay aslom, mangga or Milo? Mangga. Orange biya ang kanaslong. Ha? Aslom Dili, kayang magpili orange man ko. Ay, mangga o Milo? Asa may aslom? Kanang ang orange. Di, kana namang duha. Ay, kuan. Mangga. Ano sa'yo mo question? Ay, ikaw na sad. Dali, hulbot din. This one. Hulbot na dito. Sige. Ano Ayan, man so- to? Dali. So, ang imong question, kinsa ang atong president? Caesar turtle. Ulo, sakto yung tupag ko mo. Ayaw ba? Dili. Nasuko. Ay, wala ko. Ayaw ba da? Na, ako naman sad. Ako man sunod. Ayaw sang tanga lagi. Ayaw tang tanga. O, ako na sa may mga question. Di siya ginahan kayo babate yang now. Sige, ako tanawa sa. May blay pa. What's up man? O, tanawa. Kisa atong barangay captain. Si Jit. Si Jit na. Si Jit ang atong barangay captain. So, bawal man ta mo answer og sakto. So, dapat wrong jud ang may answer. Unya na lagi na panudlay. Bagula, uy. O, sige, next. Ikaw na yung mga question ko. Dahil yun. Tumpun aning kuan guys. Dahil yun. Answer. Awa na atong question. Kinsa ang pangalan sa imong papa? Anak kuan. Barangay. Bawal ang sakto. Barangay. Barangay. Anong barangay man? Barangay Cebu City. Mabugo magitaan ng question and answer na ko ano. Be, next. Ako na sa mo. Ako ang question na sa Asa dito kita? init ka guys. Asa ka nagpuyo? So nagpuyo ko sa Talamban. Diba? Sa SMB. Puyo sa Ikaw sa hulbot dali. Ikaw? Ikaw. Hulbot. Ayaw tangtang. Ayaw papasa ang pulbo sa imong face. Sinan ko ang dako. Ayaw papasa ang pulbo sa imong face kay Be, pila imong edad? 6. Kaya sa tinuod guys, kay 5 years old pa man siya, no? 6. Ano mas niya mapulbusan? Sige, ako na sa ang question. Unsay saba taga vlog nimo? Ang saba kada vlog kay mga kuan ka ng masakyanan. Mga sakyanan. Dili lagi mga iro bawal lagi ta musulti og sakto. Bawal ta mo answer og sakto. Ikaw na sad. Happy ta man ta mahuman dili. Sige na. 2 more na lang ko din ikaw. 2 more na lang. So 2 more na lang sad ko. Ana pa ko 3. Yes. Yeah. Bro, kurik. Bro, kama umubasa. 1 plus 1. 3. Papagayan. Makabugo gini nga ani nga question guys. Kay bawal mo gud mo answer og bawal mo answer og sakto no. Kay basta mo answer og sakto kay Umumo. sa online, umumo pero walay pulbos. Imu. Next. Unsa may mas kusog og hangin? Electric fan or paypay?
ang pinakakusog nga hangin kay kuan paypay. Tulala lagi kasakto mo kuan mo ko. So ikaw na sa dali. Ikaw, pila na ka? Nasa ko yung last 2 questions. So ang imong question kay unsay pangan sa imong mama? Jit. Ha? Lipay kasi ako kay wrong yan. Sakto yun, anak yun. Sige, parong yun kay basta mo answer kag sakto, unsaon ka? Mo sa online pero wala ito. Imo mo. 100 plus 300. So 100 plus 300 equals 500. So ako kontrahon ko nimo di gid ka kakuha na di ko kadaog nako. Sige. Mas kapila na ka na mo kaduha ka na mo. Namo mo sa kung sa Sige na. semento. Mo sa semento. Sige. Asa ka nagpuyo? 1 2 3 4 Wakong kibaw. I answer. Ha? Asa ka nagpuyo? Sa Cebu City. Ah, very good. Very good. So ako na lang last. 1, 3, 4, sila. Pagani ta na human. Kani. Ako na Wala ako na ako ipa-answer niya ha. Uy, unsa din na si Chichi? Tao. Dog na namo si Chichi, guys. Sige. So, wala naman tayo questions. Ano ko questions ninyo? Asa ka nag-school? Sa tinuod ako ni school. Tinood. Dito sa Alliance. Mura may tangtang. Oh. Oh, sige na. Babay na nila. Babay na. Babay na ba nila? Uy, say goodbye na yun. Bye, everyone. So, thank you so much for watching. Sige na. Ina da yun. Bye. Don't forget. Don't forget like and subscribe and comment down below. Bye. Wow. Bye-bye.